Anyang laki din! Nanang, ayan na ni Manang Ana. Madama nga aglutluto. Mapaanak man ijay. Saan mo adisturbon? Tamabisinan ni tatang mo ang naggapo ije taltalon. At dalaang ibagakan ko, Ana. Manang Ana, adaman ibagakan ka. Jack pa'y nakaluto. Anya ayo day na. Amom di ex mo? Sino nga ex ko? Ay na, adugayam ti ex mo niya. Ni Ruben ngay. Ni Ruben, apay? Nabayagan asaan kami ang nagkitkita. Manipod ng asawa. Tiniliw da. Apay at tiniliw da? Adda ka na si Kugan na bakit? Ay, unay mo daytan at chismis si Kamari. Isumuti ko na da. Dayjay ka na bakit? Sugar mommy na. Ay, imbaglakit din at saan kami ang nagkatuluyan kin ni Ruben. Siya kumaitan ti kaasi aluklukwan na. Nakainaw ka din ni ading mo, Ana. Ado ti ininnawan na nanang, apay aya. Kunana mo nga da istoryaan na intun madamdama. Ay na, chismisan na kamagayam ni Marie. Amo kami na mapaspasamak dito'y lugar tayo, kapukan kwa na. Bilibak kada kayo, ananang. Iso nga road, akay kayat na tirumwar amapan gumatgatang dita kantina. Tapno makasagap latta itinaduma-duma at chismis. Nalpaasa ko na naginaw. Ay kat umay kagtugawan dito'y nagtengaan mikin ni manang mo, Ana. Ay, katwa na. Anya manin ti istorya umong. Part 2, dya inistoryak itaykan ka manang. Anya? Adda part 2 na day jay? Gawan, in-text da kanyak ti part 2 na. Amo yumatan, ado dagiti katsismisak ijerwar. Ala, istorya nga rudan di part 2 na, tanay. Ang kaba-kaba to'y parukong kaw, kayat ko amaamuan. Ay, saan man aday tarubin ti pag-istoryaan tayo? Oy, still hurting pa ilaang. Kat nabayag damo nga main anagayan ayat. Makatawon laang nanang. Kunak no iso ti makatuluyam. Imbag ata saan, siya kumaitan ti luklukon na. Angam anya ita, bakit kan abalasang? Mari, may sa. Dan ganyan ti part 2 ti istoryak ki din. Ala, aguli mo kan, Ana. Kalpasan ana tiliw ni Ruben, tanakasikog iti bakit a sugar mommy na, adda man ang nagdarom. Sa balimot a babae dayjay. Ay sus, nagadaon. Agasam ngay dayta. Playboy mo't gayam. Ayan na ngay ti part 2 na dita. Dayjay, indarom di sa balimanan a babae. Addan tumanan part 3 na. Padaanan nyo. Ay, girl, lumuklukmag ka. Wen nga ron. Hay, kurang ak ngamin iti exercise. Mano abulanan? Anya man no abulanan. Ay, joke ko lang, si Kama. Oy, saan ka masikugan niya? Amok mata saan, kasano ko maamasikog ka, kat single ka man. Kat, isumad. Oray siya, kat masikugak samad tan. Ay na, saan aga po tadakkel ti tiyan ko kat masikugakon. Naimas laeng at talaga ti sidsidaan mi anya. Di magsensamo to'y tricycle ko Di ka man nagsao itikas na manong. Gaputa siyak tinakalugan, ibagamon tikas na. Joke. Angaw ko laeng dayay si kakipimay.
Agpapada kayon amang uyaw kanya. Gapunta limok mga. Akuray ka man, ading ka. Apay ngagpaiso akila at alimok magka. Ay, kagagangay na Kastumot at talaga no bumakatan ti tao. Kumapsot ti metabolism na iso alumukmug. Kastagayam. Apay, nadagsanak ka di una yun. Mariknak nga raw. Uray la agbangking da iti sidecar. Al, agpakutungak nga rodin no kasta. Ado kayon amang uyaw kanya. No broken-hearted kan samat nga main. Aging gaita. Paka-broken hearted ako mamangay. Ne, kini Ruben nga ex mo Ay nabayag kami nga awan kin ni Ruben, manong. Iso nga road, nabayag kayon nga awan. Ngam, isun samat ipagluk-luk magam. Jay pa nagsinayaw. Apay asaan kayo amamati naka-let go ako. Karurod ko paikit din amang ginaganda dya tao. Saan pa'y asim mangput ni Marie? Saan pa'y nga road? Imbaon ko itay alasing ko amapan gumatang itisidaan tayo asaka ti manok di tatalipapa. Aging gaita, saan pa'y mutasim mangput? Napananan ngay. Ay, jak nga road mo. Taawagak man. Alas 7 itirabi sige, awagam man laangan. Api nga tamarabyan pa'y laang mo day a babae. Hello, Manang Ana. Ayan mo, agawid kan, tani, mabisin kami. Nakagatang ka kanun iti sakat ti manok nga ipagpagatang ni Nanang. Aywan, ang dagayam di pagpagatang ni Nanang. Saan mo ang nagatang? Nalipatak. Kasano mga min? Chismisan dakdag iti kachinchinismis ko. Awanin ati magatang muta ni Rabiin. Kasano ngayon agungot ni Nanang? Agawid kalatan. Aguray ka, taadapay tuntunak. Anya day taatun-tuntunam aya. Di naggapuan di nagchichismisan da. Inununam pa'y tinakichismis ngamin. Kasano? Si kati pagchichismisan da ay migayam. Anya? Siya? Apaya siya? Mala ibagak tukon kain tun madamdama. Biro kak pay no sa dino tinaggapuan na dayjay at chismis. Ay agawid kan ko na. Sige. Bye, Manang Ana. Anya nga Anya nga anya. Jay sa kati manok asidaon tayo. Ay, siyakmut ka no ti pagchichismisan da di tarwar nanang. Nagkuna ni Marie. Tapay ko maasika ti pagchichismisan da. Nasayaan ta si Mangput kan. Inururay nakgayam? Katuan Awan nagatang ko asaka ti manok. Nagsida kamin kininanang iti sardinas. Nagbayag ka mo amin. Tinunton ko nga rod no sa dino tinagtaudan ti chismis. Nagtugaw ka man dito Ta istorya day ta ibagbagam at chismis kanya. Mabalin ka di nga agangas akpay? Agangas kan darasam. Nakaangas kan. Pudnon samot. Apay akitaam day to'y tiyan ko. Masikog ka kano? Nagkuna. Dagiti tattao Ay, dagiti padam at chismosa. Amin da. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, kan dagiti driver, si kati tapik da. Ay, saan ka masikog? Saan? Isumot ti kunak ang isumot ti chismis. Narawat aklaang amangan. Isuday tati ipalpalawag ko kat. Kabaalam nga ibusan ti nga bandihado nga inapoy. Imbagam day ta? Ay sus, ibabain nak mo ilauna yan. Kat,
Tapno mamati da asaan ka amasikog? Asino tinangyuaras iti dayta? Iso ti kahit ko amaamuan. Rabi una yan, iso ang nagawid ako na. Idarom ko no asino ti mang perperdi iti reputasyon ko. Ay, wana, ipabalod mo. Kat baybayam ang malungtot iti pagbaludan. Ay nabilbil ko daytoy, o kitaam. Katuan, nagdakkel ataba iti aglawlaw di tatyan mo. Kasla salbabida. Abay ngay anak ko, si kamot gaya man ti chis-chismisen da di tarwar. Ay, wan nga rod nanang. Agyaman ka kin ni Marie, tanalaing ang makasagap iti chismis, gapukun kwa na. Naamuan tayo adagos day taapan ng perperdida ken ka. Apay asyak itan nga iti pagchichismisan da nanang. Di mo pa'y kayat, kaskala artista. Uray sa anak ko nakasla artista nanang, basta sa andak a pagchichismisan. Day, apay ngay anangisit mo tanday tabadom ama pa nagtrabaho. Tapno saan unay amadlaw day tubilbil ko. Sa bagay, saan unay amadlaw no agbado ka itinangisi. Oy, Marie, agring ka. Marie, Apay, amang riing ka. Kat alas 5 pa ilaang. bumangon ka takadwaan nak amapan agjogging. Agjogging. Sa anak nga agjogging. Jacket. Kadwaan nak tapno bumasit day to'y pagchichismisan da atyan ko. Isuda Apay ko mga iramraman nak dita. Bumangon ka ditan. Ado ti makitam amabalin mo nga ichismis dita kalsada. Ay, wala niya. Mabait lang araw, tagsukata. Ay na girl, apa yan ang isip suot mo ah? Ay, agladlading itak. Adami na tayo mi. Anya? Asino? Ay, condolence ah? Jay ipis at chismosa. Anya? Ay, kung naklakit din no asino yung minatayo ngay bagbagam, ipis matalaga anyam. Ay ngam aguray ka man, anya ti kunam, chismosa nga ipis. Jay mangiwarwaras ama si kuga. Ay wan anya. Ay, asino matay jay? Asino nga tatinang yuwaras ama si kuga? Nakadanon pa yan ijay lugar mi. Sana siya ka. Saan nakakitaan ni Tikasta? Talaga ka di asaan asika? Saan ay siya kunakman? Sumuko kan no sika. Anya sumuko sa sawam? Idarum ko timang perperdi iti kinatao. Saan nga rod ay siya? Asino ti amom? Ada ka di man? No siyak timang idarum kan ka. Siguradwak amalungsot ka iti pagbaludan. Ha? Saan ka makapag-pedicure kan makamanicure iti unag? Ay, nagkas ang matan. Saan ka makapag-makeup? Saan ka makapag-heels? Uston. Sumuko akon. Saan ako naparigatan pa'y, Ana? Please. No saan asika? Asino tinaggapuan ti chismis ama si kugang, ha? Ibagak ka din? Katibagamon, Ni Ruben, JX mo. Ti awanan bain. Oo. Ang ni di na kon idardarumuan. Ay, Ruben, agtungtung taman. Oh, Ana. Long time no see ah.
Oy, saan nakapanawan, Ruben? Agsarita tapay ko nak. Tanya ko matipagsaritaan ta, kahit nalpas na kon nga inbreak. Damagampay lang ang kanyak data. Adda babae ana si Kugam. Ah, kunak mutingking ka idi nga agsubli ka kanya, kahit agpakasi ka kanya. No kasta, sikat tinaggapuan ti chismis. Anya chismis, lawlawag man, no nya chismis dayta. Basta chismis, amumun dayjay. Ibagam ta ti klase a chismis. Chismis, ama si Kugak. Ah, dayta? Ha? Aping iwarwaras mo dayta, ha? Di mo ka di amo apakapir dyan ti kinataok dayta, ha? Amaw, isungaron nga raramidag. Sipatan kansan! Kunak magking kaasaan ko akayat na makisina king kaide. Ang manya tinaramid mo, inataywan naman. Idarong ka talaga! Ay saan ka mabutang nga may darom. Namin ano na kon nga indardarom. Gapo iti kinaado ti babaem. Kaya da magayam. O nya, kaya't mo ti makisinublianan kanya. Ay pakpakawan! Uray siksi kalaangan tinabat-bati alalaki dito'y lubong. Jack kaya't ti makisinublan kan ka. Never! Adamat man ang ibagbagada kanyak, may papanken ka, Ana. Anya mananday ta? Saan na siya tinagapon na daytoy, Ang mga ano ko sila panakmanan. Anya nga ruday ta? Ibagamon Ay ko, naganak ka kanon? Anya? Itatabi masit ti tiyan ko? Ibagada naganakakon? Ay, anya lakit din aya. Kung nagmat nga imposible, naganak ka. Kat inal daw tamat nga kita dito office. Ni manen Ruben tinagapuan day ta chismisan niya. Kasano mo, Amuklatan. Saan apalaga sumardeng day at tao amang perde kanyak? Ang ambayam lang. Taamin nga ibagbaga na kontra kanya kat saan apod no. Ay, true. Nasakit lang tinakam na daya tao. Mala, intakit din nagmerienda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Alakit din lakay. Saan ka nga agpangado at tumaray kas board member ita? Ha? Iti kinaado ti followers mo iti Facebook. Imposible no saan ka mga ba? Sa anak mo't nga agpangpangadwa bakit? Talaga at umaraya kas board member ita. Nasaya at no kas talakay. Dakkel ti pamati ken talag ko iti bagik. Mga bakaklakit di. Ay wala kay. Uray siya ng asawam. Kat dakkel mo ti pamatik ang mga baka. Mga bakan to lakay. Ayun kumare, tumaray nila kay ko kas board member itang. Kastaya kumare. Ay, nasayaan ang arod. Masigurado mi ang mga bak nila kay ko. Ha? Api anak ko namday ta. Masigurado mi tasikat nila kay ko. Agasang man taribo-ribo ti followers na iti Facebook ko naman. Kas jay gayam kumare. No ado ti followers, sigurado ang mga abak. Si kakit dimot kumare. Kas kalamangin insultumot, anya lakit din. Saan mat ako, Mare? Salasalod-sudak laang mat si kamot? Basta kas jay. Pang-asi yung tasuportaran nyo kumama nila kay ko intun umay nga eleksyon. Unla ta. Lando para board member. Masiguradok nga intun mapagasatan. Ado ti maaramidan na dito'y lugar tayo.
Yam, timbaga day jay amariakan ka. Wan na, makapaulak nga rod. Gabu ka no taado ti followers nila kay na iti Facebook. Ay, sigurado ka no ang mga bak inton umay nga eleksyon. Ay, salbag kiday. Apay, umdas ayaday jay apangibasaran na nubilang laang. Day tangarod nana. Oray pa'y milyon ti followers na. No amin at at tao dito'y lugar tayaw. Kat amuda ang nagalas ti ugali na. Kan lastog na amin alastog. Ha? Ibotos na aya. No siyak nana, saan ko nga ibotos ni Lando? Ado ti ugali na adyak kayat. Ha? Uray da kami jay balay. Saan mi nga ibotos nilang daw? Amin ngamin agaraw na. Kat pasig alinalastaw. Ha? Nagmayat apag piyang-piyangan ti rupa na. Wan nga rod nana. Ado, ti saan nga akin kayat ti ugali na. Sabay, numasabat mo, naka-chin up. Talaga asinigurado na ang mga bakto kas board member. Anya lakit din, aya. Ang lalaki din na ya. Apay kas jay. No ado ti followers, sigurado ang mga abak, una yang. Iso nga raw ti kanayon amapan ibagbaga ni Maria iti tattao. Masigurado da kanaw ang mga bak nila kay nakas board member. Gaputaado ti followers na iti Facebook. Salbag kiday. Apay isugayam itan, ti pangrukudan tapno masigurado ang mga abak. Ha? Amo man nagijay at tattao. Sikat kanu ngamin nila kay na. Iso sure na sure ang mga habak day jay. No, jak tupay kaya nga ibotos na dya tao. Ha? Ultimo na. Amin kami di balay. Saan miya kaya nga ibotos ni Lando? Nagalas to ugali na. Ay, oray da kamay. Amin kami mulang ijay balay. Saan mi akayat nga ibutos? Mas kayat mi pay jay daddo maakalaban na. Ay wala. Uray sanda sikat iti social media. Rasaya ati ugali na. Sa nakaskin ni Lando. Agapulang ta sikat. Naglastog. Lastog na mula kami alastugan. Oh, apay kasta tilangan. Adda ka di parikot mo. Ay, parikot ko nga ron ti aramatek ita pa nagkakampanya. Ha? No ita pa nagkakampanya, masapul nga ado ti kwarta. Anyat kayat mo asawan? Masapul ti ado a kwarta. Ta iti amin apapanan, ket ado ti agkikil no kwa. Saan mo't amabalin na saan nga ikan? Tano agkit-kidak. Sigurado asandak nga ibutos. Anya? Parikot ko nga rod no pangalaki ti kwarta. Naimbag kumamot no dagpautang. Iwidrom pay lang ati abuloy day dinanang nga aday jay bangko. Iso pay lang ti usaram ita apa nagkakampanya. Ha? Ayun nga agpaiso niya. Sana bale, tainton mga baka. Ket doble, triple, ti sukat na. Ayun bakit? Alaag pailaang ti abuloy day dinanang. Usarek nga kampanya. Anya? Abuloy day di katugangam usaran nila kay mong agkampanya? Wen, kumare, saan mat siguro adakas? Ayun, ayan. No maipapan iti panagkampanya. Wan, kun mabalin. Saan kumamot nga usaran ti abuloy anya lakit din? Kasapulan ngamin, kumare. Sana bali tainton mga bakto nila kay ko kas board member. Tibat-ibat ti kwartana. Anya? Ag-double kun ag-triple. Anya lakit din aya? Iso apang nga asiyo, kumari Ibutos tayo ni Lando para board member. Makapaulok mo ito, nagijay nga agasawa ya. Awan lat na saya atan.
Uwan nga rod nana. Iraman da pa yan ti abuloy day dinanang da nga usarundang agkampanya. Una yun, aya. Naku nana pay, asaan na balikan o masigurado na mo't ang mga bak. Ribo-ribo nga rod kano ti followers na iti Facebook ko naman. Kahit, apay, amin a followers na iti Facebook, kat dito'y da lugar tayo nga agbutaws, ay una yan na panagpampanunaw. Dayta nga rod nana. Sinigurado da ang mga baka talaga. Para makita, into no may nga eleksyon, no mga bakas board member. No saan ngay? Anya lakit din no saan ang mga bak. Ay, usak lang nga may salakay. Sana nasayat nga usaran da buloy tapno pagkampanya. Ay, oray siyak muta. Anya lakit din, aya. Anya mo ito nilan daw. Asrasa nga agpampanunot. Nagadumot ti mabalin na pamuspusan. San ka takas jay namayin na tabuloy day dinanang da. Sa nabalik ka nung raw, tagdublay kan agtriple no mga baktokas board member. Anya laki din, aya. Musya ka may isa. Yak mamati ang mga abak na day. Iti kas di nga ugali na. Kas taon na apangas na. Oho! Un nga raw. Isu nga adu ti tattao dito'y lugar tayo. Asaan da kayak nga ibuto. Oh, si kamit gayam ti masabat ko palilando. Si kakit di met. Saan to aparilando ti awag mo kanyak? Ah, Board member Lando. si kakit dimet. Awan pa ti eleksyon ngayon kastakit din ti bakbakam. Ay na, Rodel. Uray awan pa iti eleksyon. Amok ken masiguradok ang mga bakak to. Ti kinado ti followers ko iti Facebook, maabakakit din. Anya, Iso apang nga asim ha? Ibutos nakmet. Tapno at damat gunggunana nga agkalugaran ta. Oo. Uwan ko na mo na. una yan. Walatan wen. Uray siya ka. Kasta mo timbaga na jalan daw. Wen tata, talaga anam-lamain na ang mga baktokas board member. Gaputa, ado ka no ti followers na iti Facebook. Egot ala, makitan to numalpas ti eleksyon. Sabay lang ko mga raw, ta mga abak taw, tamusan ang nakababain ka lagi dito tao. Amo na ayamit namin ti agbain, kahit no saan. Ay, sa bagay mo kidiya. Itanto pa nga, ariw pa lang ti eleksyon, kahit unay na palastog na. Di na amo ti agbain. Ugali na na jay, sipod pay. Ay, awan pa'y ti makabulan manipod inalak ti kwarta day dinanang ijibang ko. Ita, awanan. Anya, ay, nagpaspas matan. Wan nga rod bakit? Parikot ko itan no sa dino man ti pangalak iti usarak. Kasano itan lakay? Padasak lang ti umutang ka dagiti amamok no ka? Ay wala, kasapulang mo ti kwarta ita. Sa nabalay, tabayadam tumot lang. Ta sigurado mo't ang mga bakakas board member. Wan bakit? Anya lakit din aya. Nasaya at nagranata manen, Rodel Paray. Si kamit gayam pards. Pangaasim man, tagpautang ka. Ah, Uray 20 mil lang. anya, si ka umutang pala. Wan pare, naibusanak nga minita. Nagbiit ama ibus ti kwarta, ita apa nagkakampanya. Kastaya, kit adumit ti mabalin mo apagutangan. Siyak pala ang met. Amok nga rod nga ado ti kwartam. Iso asi ka ti pampanunuta ka pagutangak. Anya, Di ka kadimadanagan pare. Taapaman ang mga bakak akas board member.
No mano ti inutang ko ken ka, dublyak to ti bayad na. Wow! Wen pare, ikarik dayta, anya lakit din. Kasano nga nung maabak ka, di awanin. Ay sus, sana mapasamak dayta ko nagtumay. Sigurado, amang nga baka. Una yun, arudel dayjay. Ay, pangalaan na mo ngamin ayat ipautang na kan ka. Manulaang matisweldo na iya pagtrab-trabakwan na. Isupay Bay amlatan no saan nakaapi na utangan. Una yun. Wen anyangay nga rod. Ngam inton mga bakanto kas board member. Saan to pulos ang mairanon? Ay wen bakit? Anya aga po ang mairanod ngay mait. Nagawan mo ten abain na no bilang laan. Ay, lakay. Ipadas mo lang ti umutang iti sa bali. Barang adda maipautang dakin ka. Wen bakit? Mapanak iyayan ni Tata Pedro inton malaw. Pangaasim mo ten atata. Pautangan na kumamot. Uray 20 kailaan. Siya ko pa'y lang ngagminmintinas ti pagutangam. Sika mo ilan daw, anya kalaki din na ya. Wen taamok nga ado ti kwartayo, tata. Anya kita adon, sapay la ko mga rutapod nung adaw. Alamot din atata, pangaasiw. Di kay madanagan, taapaman ang mga bakak. Numano ti inutang ko kada kayo, doble no bayadak. Anya, Wen tata, sa anak nga agang angaw. kasano ngayon no saan ka mga amak di pag-awanag. Ni tatamit, anya lakit din aya. Masiguradok ang mga bakak tata. Ha! Ato ti followers ko iti Facebook ko naman. Adu daman, ngam saan mo nga amin lagi ti followers mo. Kit dito'y da nga agbutaw, saan aya? Anya, Pasensya ka na lang daw, ngam awan ti may pautang kuking ka. Alamutan ako mare. Uray 10K laang no isong. Pangalaak ngay mo't iti 10K kumare. Maibusan kaya mo't. Kat saan? Anya saan kumare. Kat no nagigiddan ti binayadak inidan alawas. Nagbayarak ngamin iti tuition fee iti pagadalan. Kan, katapusan iti last week. Nagbayadak mo't lang iti loan ko kan bills. Kasta ya. Imposible mo't ano awanan at talaga. Pudno man ti ibagbagak kumare. No adda akot apay kit din asaan ka pautangan ngay. Uray 10K laang. Tapno at aramaten nila kay kung agkampanya. Apay, kat kunak man no in withdraw yo ti abuloy day dinanang yo. Unangam na ibuson mare. Di ka madanagan. Tapaman ang mga abak nilando kas board member. Uray dubli ti bayad ti utangakan ka. What? Wan kumare. Pudno ti bagbaga. Ay, jak amo no maasarak no agkatawak iti kasjay nga imbaga ni Maria, nana. Anyat ko na aya. No mano ka no ti mautang na kanya. Doble no agbayad da, apaman ang mga abak nila kay nakas board member. Oo na yan. Anya lakit din. Aya. Makapaulok da. Alaman nga raw. Makita atanay. Umadanimot ng teleksyon. Bareng no mga baklata. Uray ado ti mangibagbaga asaan da ka no nga ibutaws. Gaputan na galas ti ugali na. Ay, awan lat amok nana. Anya lakit din aya. Ay, manulangan alawas na kay eleksyonan. wen nga rod bakit? Kasla makariknak iti panagdanag. Tapay kumamadanagan ka. Awan ti rumbang apagdanagam. Anya lakit din. Tunggal lumawasak nga ni sentro. Awan pa iti mayat amang pansin kanyak. Anya, bay amlat na kadila kay. Masiguradok nga inton mga bakanto kas board member.
Isudan tumit lang ti umasidag. Uray po utem day ta. Ha? Isudan to ti huyo. Oh, anya ngay palelando. Nalpasin ti eleksyon. Ngam sa kamit ti pinakalas iti dambelyo. Pangasim man pare. Saan nakpailang nga kasasarita tani? Napudot ti ulok. Ay inayan. Alig na lang nga nagbilang ka itipiak asaan pa napisaan ngamin. Anya? Ape, umda sa kamin ayamit ti kinaano ti followers iti Facebook. Tapno silkem ti politika ket siguraduem ang mga abak ka. Anya? Anya nga ita, siya ka tinakababayin ita. Ulay ado ti followers mo, amuda dagiti tattao nga nagalas ti ugalim, awam metlaeng. Ay sumart ng kawon no. No nangala ang mga min ay titulid mo nga. Tumaltale ka nga board member, ay ayo. Makapailit kamet. Magayam lang daw. Ha? Abay nga eh. Kasalasan mo't ang maidrawing na tarupam ita. Ay pangasiyo tata. Napudot ti ulok. Saan niyo kumadagdagan? May na. Kabayam apo pumudaw. Anya ka lagi din na ya. Ni, Anya kita. Last number na. anya? Ay abaw. Dahil sinigurado ang mga baka. Kaputado ti followers mo iti Facebook. Musika mo ti pinakalat. Ay na. Iti ti ribo at tao diti ili tayo. Ang kakasiman di 30 lang ang nagibutos kang ka. Anya? Inayan. Ayan na rin kasi kung na ribo-ribo ang followers mo iti Facebook. Ako man! Di ta ka man langan. Awan man ti oras ko ang makisarsarita kan kasilya. Anya? Awan tumalang ti kaus-us kan dagiti rumrumor iti ngiwat mo. Tasyak pa yan, di pangibagam iti kasta? Ay, oo na yan. Anya lakit din aya. Anya? Di ko namkit di. Nasakit tinakam mo, gaputan na abak ni Lando kas board member. No nangalaan na ngamin aya, iti turod ti pakinakam na. Apay, gapulaan tado ti followers na iti Facebook? Serkan nan ti politika? Selya. Nga uray na lausaran a pagkampanya ti abuloy, ay anya lakit din kunakmanan. Sakit na umutang, ikari na a doble no agbayad, tamangabak a board member. Anya lakit din manan Di ta ka man langan. Salpag ka kiti. Makapaalag kayo nga gasawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay na, nagsapa pa'y laang. Alas 4 pa'y laang iti malam. Ngam adun ti customer dito hangout niya. Ayun. Wan nga rod, naimbaglaangan ata na sa paragiti customer ta. Ang video ka kiti ang friend. Tapno adda i-reels ta. Ay, wan nga agpaisoan niya. Ay, mabait lang talaak ti cellphone ko. Tapno adda man ti ipusta. Tapno adda man ti buyakan dagiti nagalas ang marites ti lugar tayo. Ay, wan husto ka, itiray ta nga imbagam, friend. Pong, nagganas mo tinda ito, Jok. Ay, anya day taboy bayaan paray. Iti man impos ni Ela iti Facebook pare. Nagganas mo tinda pa nagtayaw dagiti customer da iya hangout.
Aywan paray, nabuyak mo lang na ita. Nagmayat nga raw. Aslamayat ti mapanigyan pwesto ni Era. Ay, huwag nga raw paray. Uray sakit kaslamaw, awi sak mo tamapan. Ano tama pare? Ay ka inton malam ti Sabadua paray. Tapag isaw nga agsildo ta. O sige pare. Isa ganahan taman ti ipapantay diyang outback. Ariglado paray. Nya, laki din na yan. Rabiin, lambasit pa ang ti tao dito'y bar. O na yan. Kasta talaga friendship. Maminsan, aglaplap sana di tao dito. Ngano pa maminsan, mabilbilang. Ang ayos laang. Kas iti kalahan kong ibagan, di importante. Kat saan tayo amasiro? Sa bagay, magkidi ah. Ay baga oras siya, wala. Kan bateng. Umay kami mamit ag-relax dito ayan nyo. Ay, naimbag nga oras yo. Katuan ah. Pagyamanak unay taimay kayo. Mabaling ka di pati agkanta ka nagsala. Ay katuan awan pa rin kung itidayta. Agkanta ka nagsala kayo numayat kayo. Awan pa mati curfew hour. Alaman nga Rod, agorder kami man iti inumin may. Kan pulutan mo ito na. Oh, sige. Papitlain. Talakimen mo. Ay, unay mo tanda kita naginom. Basit lang ti ninumda. Ngam nakaturog damot na nakaslamantika. Ungar mo. Sapay nagrigat da ingan. Alangan kit dimat, asaan ta ida paawidan. Ay, makawawid ako na. At dapay nga mintinaskan nga aramidak ija boarding house ko. Agsurat akpay ti anya lakit din. Kasta ka di. Kat numet ka. Uray umuna ka nga gawin. Ha? Uray klain na mariin dagiti dua mo ko. Punsyo kan kardo marta. Sigurado ka? Unkati. At nakalaki din na niya. O sige, ano sam nga rod nga orayin ang makariingda ha? Kalpasan na, ag-close ka matan, at damat igam mo asosi dito'y bar. Okay, friend. Agan-arad ka nga ro iti panagawid mo, ha? Ella. Hay! Nasaya at mata nakariin kayon. Punsyo kan kardong arta. Ay, Nay. Di ka gaya man ang joke. Ay, saan ka nagbidot itimbaga? Bigatan na talaga. Isa pang asyo man, pumanaw kayong matantan eh. Agawid ak matan. anya. Ta kayo lang tinukuray ko mariin. Imbis nga agawid ak kumamutan. Kasta ya. Ang mga numabalin ang makikapi kami ba eh. Sakbay kami nga agawid. Anya? Alamat na. Anya ka lagi dinali. Alaman lang nga. Mabiglang nga raw. Taitimplahan kayo ti kapinyo. Tama ikat man di hangover nyo. Nag-angot kayo. Kalpasan na, agawid kayo. Ta sigurado sapsapulan na kayo dagita sawayo. Huwag ka day. Don't danag. Bilibak man iti serbisyo yo dito hangout bar. Badeng. Adi, ta nagsisingpot kami. Oray kasi kami laang. Naasikaso kami ti customer mi. Kaputa oray bardayan mi. Saan lang tama po kaw ti makuna a respeto mi. Ay, nagsapa ka moten Brenda. Anyag ka tangam. Hay, sa anak agumatang nana. Damagat la kumakada kayo. Ang mga nunakita yo ti asawa. Anya? Apay, saan aya naghawid ni Kardaw? Saan nga rod nana? Urayak nga uray idirabi ngam awan mo't ana uray ko. Ay saus, napanan na ngay ngatan. Ha, napanman nga tan iminum at isalbag nga asawa. Ala, urayam ang makaawid, takasarita mi tinasayaan. Balasan ko.
Nasayaat man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid, sika, Cardo. Unay kan bakit? Asang sangpot ko pa ilaan. Magkastagi din di pasungan mo. Ha? Kat, anya nga ti kayat mo, maragsakan ak itikas tangay naramid mo, ha? Napnapanam aya, tasaan ka anagawid idirabi eh. Di ta igid, adik. Anya? Alala, lalusan kang umano nga takasta. Ato iti suldok. Dati nga. Kita. Ato ita. Tapnawan makungkurang. Na? Kat, apay aday tulaang, kurang ti sangaribo. Di mo ka din biro ka anya lagi di nga. Ha? Maamwak laeng nga da babaim, nga iso ti paggasgastusam, makaraman kayo amin kanya. Nya. Apay, sa di no tinapanam idin na minsan, nga umay nakasapsapulan ni bakit mo. Ah, Amangan kit di ma no napan ka nag-checks, ay, agararamid ka. di na alam mo. Unay tag-chicks. Saan mo ta? Kat, napanam ngay nga road. Napan kami lang nag-relax, ije hangout, nana. Hangout. Uy, ije hangout bar ni Ella Jili. Iminom kami lang. Nyaki din. Ay, kita ama. Amumatan ti ugali ni bakit mo. Saan nga agbalin kan kwa na ti kastangar aramidam? Uy, ka din, nana. Saan na bali ah? Saan kami mo't napan nag-chicks ako nayo? Napan kami lang nag-relax, nagkantaken, nagsala. Kasano ngay pare? Mapanta ka di manin ije hangout inton malam? Kato na pare. Agsuldo tamo iton malang. Mapanta di. Sige. Te ipurmaak man iti kastonay. Kaslada kahit asaw na ta purma pare. Ay, kwa. Sigagit di mo't pare. Ang mga nakit di mo, nukunam apurmaan ni Bading ija hangout pare. Kumangarod pare. Nagpintas nga ni Badeng. Makapaawis itirik na sika. Siga talaga pare. Di laman malaglagip mo. Da kayo magayam. Manong Cardo kon manong Punsyo. Ay, wanila. Imay kami manin ah. Ay, katwa na. Awan pari ko titiday ka. Oh, anya ti shot yung arod. Agorder kami man itikas itisigot at drinks me. Beer only. Bir, kantay libre man apulutan. Nakita kami nga da impos mo nga da free apulutan. Aging ga iti oras ti alas 9 iti rabi ikay. Ne, alas 7 pa laeng. Ah, kasta ay ha. Ala, mabiit lang arod ta isaganak ti order nyo. Ay, agyaman ako unay Ella. Oray nagbatit ka, nagsingpit ka. Naglaing ka pa makibagay iti customer. Akasla kada kami. Ading. Hay, talaga at parikot ti ipapaay na day ki alalaki. Ha? Ay, asino man na tayo, Brenda? Asino pa'y kumangay nana, ket ni Cardo saan manen anagawid idirabi eh. Aniya? Diyak nga rod amo no sa dino ti papanan na ti salbag alalaki. Ha? Maamwak laeng no asino ti mapan na chichiksen, talaga ang makaraman kanya. Si Kaki di mag. Una yan, tamapan ag-checks. Ha? Amangan kitimat, no napandala ang nag-relax, saan ang nag-checks? Anyat kayat yung asawan, nana. Nakuna na nga men kanyak idinaminsan, ang napanda ka no hangout. Hangout? Wow, ni Ile, hangout bar ni Ella. Anya? Ay, ti awanan bain? Ay, no, makitakladay dyan nga ela. Talaga nga isagunot ko iti kastaunay. Aging ga ang maawanan po ti salbag a babae.
Isugayam ti mapanchichiksan ni Cardo. Ha? Payman? Nasaya at tanagranata, sika ang nagalas abakla. Ha? Kat, nagalas ka matlaang. Po na yan. Anya? Apay, at ang sakit di parikot mo Panagsasampay lang ka, ina. Ha? Ibagam man itibus mo? Dayjay nga elang awanan bain. Ibagam kan kwa na, asar dengan na ti asawak. Maawatam. Oh, come on. Brenda, parang ako nam dayta. Amok akas taunay ti panangawawis ni Ella kin ni Cardo. Iso ano saan nga agawid? Ijay hangout ti ayan na. Silang samot awanan bain. Excuse me with feeling and emotions. Napintas kan cute ni Ella. Isang imposible no magustuhan na ti kasi itasawam. Nalabas ka man. No awan pa naggusto na iti asawa. Apay nga rod ngaw awisan na, ah? Ti asawam ti pangibagam ti kasta. San asyak. Understood? Anya kalaki din nga babae. Ha? Basta, ibagam kan kwa na. Sardangan nan ti asawak, no di na kayat nga isagunot ko. Ay, nakaskas daw man day nga imbaga ti asawa ni Cardo kan ka, friend. Kung nga ron, naku na napay asar dengan kanu ti asawa na, no di mo kaya ti maisagunot. Anya? Ay, oo na yan. Ha! Dagita ti liklik-likak a klase ti babae kat. Nasing putak kunak. Ngam no kakasta bambanag ay tutupak kunak tumat. Day tangarod ka. Apay, inawis ko ayan ni Cardo nga umay dito'y bar. Kat isuda mat imay Jack mat inaw-awagan ida, wanuan niya dita. Ay, oo na yan. Amo, pa'y daya Brenda. At ang samot ang dadail ti utak na. Brain dami dyan. Saan nga agsasauday di babae ti kasday Tano siyak ti makapungtot, uray batitak kunak, libakak kunak tumat. Anya lakit din aya. Ayun, friend. Alang kidi mo tabaybay am laang. Agwam mo kasta. Lipakam. Tagnakam. Marana akladay jay nga Ella. Talaga ang maramanan na tidakulap ko anabayag asaan anakalipat. Kung nakatinda tayo ibagbagam rin la. Apay, isakit mo? Saan mo't angasta? Apay ngamin aya. Angasta na aguram kan kwa na. Gatawan mo ti dagas nga aramidin na kin ga. Talaga nga isakit mo niya. Saan lang alipak ti maramanan na kanya? Ay no, makapangariyat daya babae. Nagsayaatan a panagranata, Ella. Ha? Ay, wan nga rod anya. Nagsaya at talaga. Anay ko! Apay alinipak na matan! Daita tinasaya at parakan ka. Among si ka Brenda, di nakpagsasawa ni tiliklik ko da kanya. Maawatam? Anya? Anyat pa may ibagbaga iti tao nga aw-awisak nila kay mo nga umay iji hangout? Ay, nagawan abain mo? Mabit lang. Ay, awan ti mabiit lang. Ay, salbag ka kiti. Pagan ano kumangay mo ti asawam no bilang lang. Ay, ada boyfriend ko niya. Anya? Iso asaan mo nga ibagbaga pilpilitak ti asawam nga umay iji hangout? Ta iti ka ano man, never ko nga in-message ti asawam. Kung matlano kagwapon ti asawam? Diyan ka na nga!
Ay, di mo't maawatan ti kulay na day tapingping mo, Brenda. Ay, di man karkarwan adadaulan ti aldaw ko. Ay, saan mo't akasta? Anya lakit din aya. Ay, unay ngamin. Anya ngay itan. Si kalangaro ti linipak-lipak ni Ella. Ti ilan tumot nga may, ti mapan mo'y bagbagay, ti tattao. Si kalangaro ti linipak na, ti kasta unay. Nasingpot mo't ni Ella nga, di na ngamin kayat ti kasta. Ha? No ti kunana kat sarda nga, ay na, saan? Balsak ti awanan baing. Anya? Ay inayan. Kunaklaki, di no nagnakam ka, ni tinaramid na kan ka. Saan mo't gayam? Ha? Ay sana mabalin alibre ti pananglipak na kanyak. Bumalasak ko naktumot. Ay na, Brendaya, husto nga minan. Imbaga na lang arudan kan ka, apulos adi na inawawis nila kay mo. Ngam kasta pa'y lang ti bagbagam. Ala, takarkarwan na day taro pamalipakan. Uray batit ni Ella ngam naungat no makaungat. Ay, awan ti pabasulam iti kastangay na ramid na ka. Kaputabasol mo mutlaang. Anya, taging ga ita, kat iso ti kanunungam, dayjay nga Ella, ha? Saan man nakasta? Talaga matabasol mo ngamin. Among Brenda, tunggal mapan kami uminom ija hangout. Uray mabartag kami. Kampanti kami, tasaanda kami abaybayan. Anya? No sa bali abar, sigurado aginundawayan dati pa nagbartag may. Alaan dati cellphone, kan kwarta. Ngam ijayan da Ella, maasikaso da, kan amuda kami nga isakit. Anya? Iso asan ka akastag sasaw? Sakti ko sana pa ni Jay. Sanak nga inayaban, mawatam. Birbiro ka lang iti gulong nga babae. Si kamanan? Ha? Oh, anya, adda ka di pa'y ti maibagbagam kanyak, ah? Ay ikwa, awan Ella, awan. Ibagam lang nga dapat tiririm kanyak taag pinadas ta iti kabalan. Saan asyak ti padpadasam, ah? Anya? Tapno sumardang ka iti kasta nga aramid mo, ti asawam ti bagbagaam. Bilinam ana imbag. Ibagam asaan ngom umay di hangout. Tauray saan nga umay, adulat ta ti customer may saan lang nga iso. Ella. Una yan aya. Takasta unay agwapo ti asawam. Iso nga agatap kapay asyak ti mga awis kan kuana. Anya lakit din aya. Anya? Tapno man sumardang tan nga agpampanunot iti saan apod no. Kan saan nakapagpabasulan. Ay, makapangariat ka. Ay, di ta ka man laangan. Taamangan numalipak ka manan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay, nagawan mo't abain mo si Kaabel. Kalpasan ti amin kasta ti ibagam kanyak. Pasensya ka kuman ha. Ngam ibagbagak lang ti no. Anya? Awanin ti panagayat ko kin ka. Narigat mo tano, itultuloy talat ta. Ngawan mo't panagayat ko kin kan. Sigurado nga addalang ang masikitan ka. Anya? Isa pasensya kan, kunak mo na yun. Agwin na swastan. Amo ka narigat nga klonen. Ngam ininot ang makamove on kan tumot lang. Okay, no dahil tati kunam. No ti panagkunam kat siyak tinapukawan, nagbidot ka. Ha? Sika tinapukawan. Apay nga imbrik mo ni Minda, paray.
Ganun nagsingpa tayo dyan. Ay, Ket, gagangay ti gwapo ko naman, pare. Anya? May isa lang tagata sa bunday ta. Naumak man in aking kuwana. Unay kan pare. Siguro. At damanin ti sa bali ako sunada man niya. Isa akasta ka. Amok ti galing. Husto kay ti dayta kayong bagang, pare. At damanin Apay, kapoy. Anya? Iso ni Karen. Nagpintas si ka. Adayo na pimpintas ng niminda, pare. Siksi ko naman, George. Sika talaga pare. Kasla pagaya-ayamam lang na kita babae. Ha? Nung nauma ka, sukatam lang kaslawan anyaman na. Anya kalaki din na ya. Gagangay nga rin ti gwapo ko nakmanan. Makadlawak man anak ko. Ha? Apay nanang? Apay ngay, saan mo matan nga ipaspasyar ni Minda dito balay? Ha? Kwa nanang. Awan kaming. Ha? Ay, anyat kahit mo asawan. Ni nanang may. Anya pa'y langay. Kit nagwinaswas kami na. Aniya? Ay, unay kan anak ko. Siguro, si katinakiwin naswas kan kwa na niya. Siguro, addamanan sa bali a kursunadam. Iso ana aramid mo na ita. Nanang, gwapo ak ngamin nga anak yung. Iso habulin ng mga chicks ko naman. Ay na Abel, saan na nasaya at apagay-ayamam dagiti babae? Ay kunam siguro. Nanang, Kas kalag suksukat iti kawas, no agsukat ka iti kaayan ayat mo. Ay salbag ka. Baliwam day nga aramid mo. Saan mo nga urayan ang maipasubo ka? ay ayatin ka unay-unay, Karen. Abel, Ikarik asaan kan tupulos a pasakitan. Tandaan am na ita. agyaman nakno kasta. Sapay lang ko ma. Tano kasano ti panagayat. Kan pamatig ko ken ka. Kat kasta kamot kanya, Karen. Ay ayatan ka unay-unay, Abel. Sikat ti first boyfriend ko. Ah? Kasta ka day? Wow! Agyaman ak no kasta. Sapay ako tasaan to nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Ay, santo apulos. Okay. Kumusta nga iti date iti kain ayat mo, iti Valentine's Day? Ay, kit quality pare. Apaw! Hey! Nagganasan no kasta, George. Ay na, nagpintas at talaga ni Karen, pare. Saan ang maawan iti panunot ko ti kinapintas na? Masaya at ano kasta, pare? Kahit nayamamom ka din iti inam. Ay, saan tayo nga rod, pare? Sabi nga, yamamom adik. Tapos nung makita naman, amangan kami nung masabsabat na di tayo igid. Kaya di na amo nga isugayam ti kaya nayat mo. Saan na bali, pare? Iti kabitan na panawan, yam amok ni nanang. Isa unti asawaag, pare. Anya lagi din, Barge. Masaya at nawasta ko naman ay. Si Kapay ang naglaka mauma iti may sabanak. Aman kidi man saan man nga agbayag kay sukatan man ay. Si kakit dimot, pare. Ni Karen tigasat ko. Mariknak ko naktumay. Anya laki din na ya. Itaman pa'y akong didalos ka dito aglaw-law iti balay, Abel. Ni nanang may. Kunak tasigod mo't nga men, asaan ka nga agdaldalos. Aday takay manin ako na akong nanang. Ha? Aguli magkayo lang ka day. Didak bibiyangan. Tas simraw tigagit ko ita. Uray kita niyaw. Agdalusak pa'y inton madamdama di taunag. Manipod ko sina, aging gatsalas. Uray yay siya, nanang. Himala. Mas daaw kayo, iti kinagagit ko ita, nya, nanang. Masigurado nga, adda mas daaw kayo, no umay ko ipasyar, kanyam ammo, ti kayan ayat ko kada kayo. Isumot lagayam akong didalos ka. Ay, kunaklakit din ano, nagnakam kan. Italaang matgayam. Nya. Anya,
Yam amunak itinam ko nam, Abel. Uwan, honey. Amo ka man iti inak. Iso nga minti plano idi na minsan pa eh. Ay na, kasla mabain na. Di ka kadi madanagan. Tanasing puti inak. Kasta ka di. O sige, mayatak iti day taasing-asing mo. Kat, kaano nga rod? Intun bigatin ah. Ha? Uwan, don't worry. Tadak lang iti abay mo. Saan ka panpanawan? Tapno saan ka mababain? O sige, pagsarakan tangay nga rod inton bigat. Sukunan kay Jaylee, honey. Anya laki din na ya. O sige, namnamaot day ta, Abel. Kay, kumusta nga iti panagam-am mo? Ti kayan ayat mo kanti ng paray. Mayat mat pare. Awan pare ko. Naragsak daan nagamam mo. Kasta ka day. Nasayahan nga rin no kasta paray. Isuot talagang di babae nga ikalaysa. Wen ko mga rod pare. Kanya man ang dataangam. Ay na, kaslad naman sa bali ang ayat mo asawa ni ti kasta. Hey, panagkunak. Saan ko gayam ngay ayatan ni Karen pare? Anya? Idi nga min nakitak ni Nicole. Nakarignaak nga min iti panagayat kinkwa na. Nicole? Jebak lang agtrabaho yung ilay. Ay, wen pare. Bakla man. Ngam, jak mailipak nga gayatak kinkwa na. Ay na pare. Saan na pala kaya natin pare? No di ka kinakwa. Pare. Anya laki din eh pare. Kung ang laki din no ni Karen, di kalay sa mo. Sa magaya. Huli. Pare. Ay, sikan di bakla. Ika rin. Sikalaan tayo. Ita, intong bigat. Ken aginggat ingana. Promise. Oh, kinilig naman ako dyan sa sinabi mo. Ay, Sapay la ko maa. Tano kasano ti panagayat. Ken panangipatag ko kin ka. Ken kasta kamot ko makanyak. Una Ben, ay ayantan ka unay-unay. Saan na marukod no kasano ti panangipateng ko ken ka? Nicole. Ay, abe. Sapay la ko ma, sa saan nakto alukwan ha? I hate cheaters, you know. Kasi tinakunak itay. Ay ayaten ka ita. Intun bigat. Ken aginggat ingana. Oy, agyaman ak no kastabel, no. Ang gayam. Maipapaniti ko ng akawas mo, kanda magamit mo nga iyag mo dito dagus ko. Awan parikot iti dayta. Iyag mo lang dito'y. Tapno adamot pagsukatan. Tunggal umay nagsarong karo. Abe. Ay, agyaman na honey, my loves. Ibagam man kanyak tipod no. Adda ka din sa bali a babae itibiyag mo, Abel. Anya ka din dahi nga ibagbagam. Nabambanugak lang aro din na naggapo iti trabaho. Ibagam nga agsarak ta. Sa ita, kastaki din ti ibagam. Saan ka man anakita? Wano na panagnakan nga da sa balim. Nga mariknak ngamin. Anya? Isuan na sa isaya at laangan no agpudno ka. Tapno saan nakalukluk ko nakastoy. At dahi ta ka man ako nakon. Amok dagiti gargaraw mo, Abel. Isu asaan nak amaluko. Aglibak ka aginggat kay kayat mo. Ngam numapanagnakak ti atap ko. Agpin na sensyata. Anya? Yak kayat ti malukloko ko naktumad. Anya? Saan mo nga ay ayatan ni Karen kunam, Abel? Wala na. Nagbiddo ta gamit ipanagayat na nariknak idikin ko anak. Anya? Ay na, nadadaol sakit din tilimbong ti panunot mo. Ninanang may.
Nakakita ka man iti sa bale, ni suakas taman ti sasawam. Ay, salbag ka. Na ito lang mo na talaga ti kasta nga aramid mo. Kat, asino man na tinangiso katamkin ni Karen? Ay na, awan mo ti agbayag akaayan ayat mo ako nak. Kasla ka lang agsuksukat iti kawas, no agsukat ka iti babae. Puuna yan aya. Ni Nanang may. Anya nga rin nga iti maramidak. Kit saan ko mga rudin nga ayatay. I-break ko Nga maguray pa Timing. Ay na, Abel aya. Sapay la kuma. Taikanda ka iti pagnakmam dagita babaya pagayayamam. Barang adapay ti tsansa nga agnakam ka. Thank you, Kung nalangit din saan ka makaumay. Itayak pingagururay dito park. Mabalin ko nga i-cancel ti anyaman nga okasyon na papanak. Ngam na ti date ta. Saan? Kasangsang pa mo pala. Ngam, papaisim man na ako. Nasaya at ano kasta. Nga ora iti basit abanag, kahit mapaisan ka. Hogyaman na kunoy, Abel. Wanya, mapanta ka din iti sigo na papananta. Sure. Ngam sakbay na. Inta ko mapay mangan. Mabisina kami na. Oh, sige. No problem, honey, my love. Classmate na ito ay restaurant na napanandahan Siyempre, alangan kit di mata chip. Sana, dito ka lang, ha? Siya akong tagorderhan Okay. Aha! Hani gayam ti awag yu iti tunggal maysa. Karen, apay nga da ka dito Awanan kay ti bain, Abel. Kunakon kat, pudno ti atap ko. Ulbut ka! Babaero ka! Excuse me, with feelings and emotions. Who you to slaps my boyfriend, ha? Excuse me, with feelings and emotions tarupam. May sakamat. Saan aga puta na pintas ka abakla? Katutupam amin ngagdaton kan ka? Amwan pa'y mat kumaa, no adda ka ayan ayat na day tao. Aniya? Siya pa yan, tinakabasol ita. Naku na ni Abel kanyak, nga awan ka ayat na. Kita ang manday ta akin na ulbod mo, sika alalaki. Hoston, Karen. Pangasim. Nakababa yun dito yung restaurant. Data yung tikit kita, hindi kita tao. Awan bibiyang ko! Ibabaing ka aging gat kayat ko! Anya? Nagawan abain mo, ulbod ka ababayero. Naimbag kumamit no si katikagwapwan, ngam saan mat. Karen. Ala, daytuyin ti maudi a panagsarita kan panagkita ta. Ay, saan ko mamitakas na pangasim? Yak laki di ka ba lang numapukaw kay tibiyag ko, Karen? Anya, no napudno ka kanya, saan mong aramidan dayta? Agasaman, insukat nakiti may sabakla. Anya lakit din. Saan kumot nga ayatan ni Nicola? Si kalat tatilinaon na ito'y pusok. Anya ka laki din na yan. Ha? No ti panagkunam, kat agsubli ti sigod apan nakilangan ko kan ka, gapu iti kakasta asaom, nagbidot ka! Panaw! Ay, dayta ti maganab mo, iti kinababaerom, si Abel. Nanang. Anya nga ita. Di ko nam siguro nga men, kat nasayat day tangar aramidam. Manon ang nagsisingpot a babae tinangay ayat kan nangipatagkan ka. Ngam sinayang mulaang, gapo iti kinababaerom. Malahusto ko man, Nanang.
Nyamit to. Marang-garang ka, iti bagbagak tapod na. Salbak kiday. Isimpam ti biyag mo. Saan mo kumapagay-ayaman dagiti babae? Tamade. Bang, nagmayaman ti panagiliilad mo nito sango ti balayo pare. On pare, awa mo't trabaho kita. Isa tamang pahinga lang. Ay, pare, nabuyam ka din ti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Ay, saan pa pare? Diyan kami makita dagiti pupos na. Ta-in-block na kami iti Facebook kay. In-block na ka, hanggang po itigura na kin ka. Anya laki din pare. Nag-live iti Facebook itay. Pinuuran na dagiti kawis kin gamit mo nga day jidagos na. Anya? Ay, di nakman angawin akasta pare. Pudno mo ti bagbaka pare. Anya ka laki din na yan. Uray kita ang account ko. Alaman nga rin, kita man pare. Nakababain laki di dahil inaramin na. Live sa ating Facebook, puuran ka kawas kang gamit. Tapno mamimpinsa na papunas ti panagayat ko ken ka. Babaero, maluloka! Ha? Ay, Oo, kita. ay panawang ka pare. Inakman ija ayan ni Nicole. Iturturod ko adanunin ija dagos na. Oh, agdakas matanti angin anang iturungken ka dito, si Ka Abel. Ay, Nicole. Pangasim ko mamutin Numabalin, pakidilit mo dyan in live mo iti Facebook. Nakababay mo ito na yan. Anya? Nakababay ngay bagbagam? Mabain kay tinaramid mo. Ulbod ka. Nakunam kanya nga awan kaya nayat mo. Tagayam, adda. Awan na ni kay tibay. Nicole. Sikat saan ni Karen? Ulbod. Into lang mo, hindi kinaulbod mo. Anay. Hala, wanan. Ibaga maamin nga agkakasakit sa o kanyak. Pangasim kumamot Dilitem ti live mo itay. Nakababain ngamin. Sapay, inkargam ti ropa kaya pagkumkumintara ng nagiti chismosa. Tapno'y bagakan ka. Awan bibiyang kuken ka. Ay, promise, Nicole. Nagnakam akon. Namiris ko amin na nagbidutak. Amiris ta ropa. Panaw! Nicole. Oh, Kal, anya ngay anak ka. Ay, mababainak iti kasta unay nanang. Gapo iti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Pinuuran na lang arudin nagiti kawas ko. In live na pa ilang, mate. Inaramid na dayjay, gapo iti sakit tinakam nakan ka. Maawatam. Nanang. Ay, siguro, nagnakam ka matan iti kasdi nga inaramid nakan kanya. Ay, nanang. Naamiris ko amin na nagbidutak. Mababay na ka talaga iti tattao. Lakamam, tibain ita. Gapumot lang iti aramid mo. Sa kalagay magnakam, no adamang live amang por iti kawas mo. Ay, salbag ka. Nanang. Agbalbaliw kan. Saan nga ay ayam ti babae kas kada bakla. Adarik na dama sakitan iti kastangar aramidam. Anya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.